sa ka. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Henry. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Puhon. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Henry. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat, Henry. Thank you for letting me go. At least we've tried. So, waray mahay. Pag-ayo-ayo. Ikaw po Dani. Ha? Anold na mo ni Ani? Lisod man pod ko na mong pugson bay. Nga, dili magdimi magkasinabot, diba? Mausad. Aw nag-ayo lang sa ninyo kay wagi mo magkanak. O lagi bay? So, back to being single lang sa di ay karon. Aw, anak yun. Aw, may nun Sayo sa kayo mong nagminyo ni Ani ay. Pag upagitang graduate sa college, nga, minyo din mo. Wag yung ma-enjoy inyong pagka-dagaw ulit tao. Maugid lagi. Nga, asan taron? O, asa pa? Maglaag ta. Mag-inom taron. Bay, oy. Guwapay. Asa pa? Hi. Can I join? Hi. Oh, sige ba? By the way, ako rin si Miriam. Ikaw? Henry. Yay, bay. Murag mahalin na yung karon da. Miriam. Aw, kung mao na, nagkalawom na imong Miriam ron. Ubay, Nya, sa plano nimo. makig-ipon ko niya bay. Aw, ikaw gud bay. Oh, okay naman po na ako nga mag-ipon ta. Ah, sige. Og dayon. Mangita ko atong kaabangan. Sige. Dini, babe. Okay ra ka din eh? Okay naman, babe. Sakto ra kayo para natundo ha. Dili sa ko gusto nga dako good kay taglimpyuhanan ana. Mausab. Ano, kano sa ka magsugod sa pagpanghakot sa imong mga butang din eh? Ugma dayon, babe. Ah, sige, babe. Ha? Mamay kas amo? Oh. Wala akong plano. Total, nagpuyo naman kita. Gusto na ko nga maila-ila ang imong mga pamilya. Pero Ano? Dili ka gusto? dili man sa ingon nga dili ko gusto. Pero kuan man good. Lisod ta po ko ng akong pamilya good kay nangaminyo naman akong mga igsuon. Unya sila sa mama o papa sige sa biyahe. Mao ba? Sige lang. Pohon, ingnon lang niya na tika. Dili ka ni mato? Muli lang sa ako sa amo kay nasakit si papa, babe. Way makabantay. Nauli man sila sa mamagikan sa Mindanao. Mao ba? Ah, sige. Pag-amping. Kumusta man sa papa ni mo? Okay na. Mayo noon. Talibi. Magkaadlaw lang ganit na nga. Wa magkita pero kimingaw na ko nimo. Henry. Valentine's Day ron. Palitan ako buwak si Miriam.
Balik ko din sa mong palit. Aron sa nga malipay siya. Henry? Oh. Ani? Recorded by X Thunder Gaming. Happy ko para nimo. At least nakakita na rin kag ikapuli na ako. Ingon masab ko para nimo. Thank you sa libreng coffee, ha? Kalit lang ani. Ngano? Kung pananglit, dili ta swertihon sa atong mga karelasyon karon o baka sa umabot. Kining pwede tingali nga. Suway na ito balik, no? Onsa? Pwede man, pero... Marag imposible na mahitabo, uy. Naana kay uyab. Ani ako, naana sad. Og nagplano na sad ni sa kong... Uyab karon nga, magpakasal na mipon. Wata kay baw. Wow! Thank you, Henry. Ganahan ragas buwak? Yes, Henry. Nindot kaayo. Ganahan kaayo ko. Salamat kayo. Pag-ilis kay mga udas gawas. Sige, sige. Ani kita din sa mall? Oh. Nga naman day, di ka ganahan? Tempa, okay ra ka? Mura lagi, dili ka komportable. Oo. Daghan kayo tao kod. Oh, natural naman nga daghang kintao kay Valentine's Day baya ron. Kalex? Daan bagyo ko. Naagay kay kabit. Miriam? Usa ni? Henry, pauli lang sa... Unya lang ta magsulti. Uban ang pauli. Kung di ka gusto nga magkakubot na rin eh. Ginoo ko. Minyo si Miriam. Sorry nga nabakak ko di mo, Henry. Minyo de ka. Oh, Henry. Pero wala ko malipay sa mong kabinyoon. Grabe ni mo eh. Imo kong gihimong kabit. Sorry, Henry, pero ang tinuod, mas mahal ti ka sa akong bana. Pero dili mayo. Tungod kay minyo ka. Henry. Kauli sa inyo. Ug balik ang imong pamilya. Tungod kay mas nagkinalan sila nimo. Prinausa naman ka, oy. Sa tanto mo sige pamabay ba? Uwan mo ka minyo. Printer naman ka, di ba? Mao na gina akong kapalaran ba? Mauli taong guwang ko ni kalakiha ba? Kanugon, sa mitsura, pre. Magi mo sanay. Dapat tingali ni pre, oy. Kutas naman eh. Marag walang tay hangin ini. Pag-jogging tingali ko, be. Idutas feelings. Nga nakapagawas ko sa singot. Oh. Ani? Kumusta naman ka? Ani single gyapon. Onsa? Sa ato, paparihas data. Ha? Huwag ka maminyo pag-usap. Wa madayon, uy. Unsaon, nasakpan man ako nga nailain. Ha? Uy, mura sa dig ako. Minyo sa na akong nakarelasyon na to. Mao ba? Hmm? Sa ato pa, parehas ita gibinuangan. Anak yun. So, unsa naman? Ha? Unsa kayo mayo kung sumpayan nato balik? Sure ka? Dili ka kitagid ang para sa usa. Mao nga
wa gyud relasyon nga may work na to. Henry, Sige na, suwayan na to. Basin ba day? This time, magkasinabot na ta. Henry. Bisan lagi ikaw pilahon, ikaw Life starts at 40. Karon, mas nakasabot na ko ani nga pulong. Tungod ini nga pangidaron, mas makaingon ko nga mas eksperyensyado na ko sa kinabuhi tungod sa akong mga naagian, ingon man sa bahin pod ni ani. Nagkabalik gid mi og kaluoy sa Ginoo ni mabdos pagid siya bisan delikado. Muna sa taon na mong ampo para sa ang safety delivery. Mayo gani, nanganak siya nga wa gyud komplikasyon. Dinhi na lang kutob. Dagan salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Henry nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagkalohan pohon. dili mapanahon. Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa pwede no tang duha, dili